Libre. Libre o Pasko. Ah? Wala na, iba na doon yan. Umalis na sila. Ay, doon. Doon yata, kabila doon. Doon. Ay, meron din doon, oh. Pero mas maganda yung kahapon, oh. Rimas yan. Rimas yan. Rimas. Di ba yung Rimas? Hindi ka na yung ano yung jack, ano yan yung breadfruit. Breadfruit yan, di ba? Breadfruit yan. Kanitong inihiwa tapos piniprito. Tapos nilagay sa sukal. Niluluto ng sa pinagkado. Mayroon silang kamote, maganda yung kamote nila, oh. Huh? Maganda. Oh. Pili kamote. Pili na. Oh, yun na. Mamuli na mo? Ha? May pakwan pa sila, laki, oh. Bilang yung pakwan niya na? Ha? Ang kilo? Ayan. Tapos mabigat. Mabigat siya. 150. Abi mahalan eh. Kabukado. Pili na rin ito. Pili ka na rin ito. Pili ka rin ito. Limit na riyan. Pinalitong iba yan. Pandit ko kani kamote. Dalian mga ito kay ako na. Kamote. Color sa ano dani puti no? Puti. Yellow da? Yellow. Sa amin. Pili yung ano ha, kasi may mga ano rin. May mga sakit din yung binalitungig. Latay-latay yung mangga. Correct. Ikaw mo na. Yung ano, Ha? patimbang na yan, ano? Yan.
Tit. Tingnan mo ako nga magkano nito. Mako kakakita rin bitaw sa ati ano. Timbangan din natin ano kung magkano. 397 tanan. 397. 397. Ilang kilo tong ano diyan kanang kamote? Pila ka kilo ang kamote? Kamuti kayo ang Ano ba? Ano ang maninda? Ipakita sa customer. Ano ba? Point 2. 112. Okay. So, Kanya avocado. Ang avocado kay kung ano ma'am? 285. Okay. 150, 1.9 kilo. Okay. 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 Sama na, may klaro. Ako, nakalimutan. Nagansi, matingali ka. Ano to? Basta kakasi ko lang. O ikaw ba na-akasi? Ito sa bata. Plus 285. 397. Lagi na nila. 397. Na-eclipse ma'am. Pagkuka. Kami sinis. Pili kilo na. 17 na ito kasi 180. Tanong nyo na, tanong nyo. Dili nyo tanong na. Sabaw? Ato ba yan? Sabi na, huwag tanong nyo yan. Hindi pa kontak sila. Ay, 45 daw ang kilo yan. Ay, mabigat na. Ha? Unyara ba? Unyara, Day! Unyara kay nagkaon mas Peter! Ito, nagong na. Ya. Sila mo na ka? Wala na ko ay na ko kay ko ano kanang wala na wait. 230. Okay. Oh, namuan sa itong kanang mga lamas. Ya, mga lamas. Ya, siya. Wato siya ka. Kanang balibot. Mupalit ko anang imong pakwan pero palihog ko. Puto dito sa kunan. Hindi, ako na magati. Di kay nag-video manggod ni. Pila ni? Wala na 180. Ang kilo? Pakwan pa? Pakwan? Anang pinadakuan. Pila na na. Ito, makita. Pila ka kilo ka na na? Pagtanga manggod lang. 431 ay 430 ma'am. Ini kaber. Ayan. Pila ka kilo? 430. 5, almost. Ano? Almost 10 kilos. Oh, laki Oh na. my God. Mao na natuman na tong akong ambition. Sige ko kumijag 10 kilos na agad di ay. Ha? 1,000 na lang? Kaya 1,000 kano daw bayaran? Pila ha? Ito sabi na ta? 57. 57 na lang imo ang kuha. 87? 57. 57? Alas dos. 57. Ipahatod lang na ako, sir. Asa pa man to? Kani mauni ka. Ayan. Kamote na. Kamuti po. Yeah. 150 imo ha, ma'am. 57 ay kuha mo, ma'am. Buat yan. Buat. Nyapa ka tayo. Pupunta ako doon ha? Ah. Sabayan niya. Ha?
Sige, salamat po na. Ayan. Ha? Ha? Di pa, di pa. Sige na, dati bang po to ah? Quality, sayang. Saging mo diha. 20 oras. Wala gini ako. Tama na, nakatawa yung mga gasta. Basta ni. Pag-high blood yata. Yan. Ilang kilo dia yan eh? 40 naman. Okay. Ilang pero yun nun doy. Kapag 160. Mga size. Gawas mga trabante alas 5. Kuya, sunod sa kung sa may schedule of sunod Ang tabo sa Daumam, Lunes o Wibis. Lunes o Huwebes. O nang Domingo sa hapon na napuno diri. Ala diyan. Domingo sa hapon. Yes. Full day na po sa Lunes. Okay. Okay na? May suklim. Ano yung supli? Yan. Oh. Palit ko. Lahat mo yung masakyan ng daman ay mga camping. Oy. Oy. Ayaw Anak na. mga Yan naman, basta bangko pa. Kaya mabaho na. May nanan na sagay. Ilang repol yun? Kaya sa kwarta eh. Plastic mo.
Saan? Ala, mahal na ba nga buwan? Kinsa man yung buwan, di man ni Dan. Ay, ako na. Ako na. Mahal na ba nga buwan? Mahal pala sa Kani, no. Kinsa man yung buwan, oy. Ah, lagi. Ay. Dili nila gusto tong ano, presko sariwa no? Thank you. See you on Sunday. Sige daw po. Pohon, maraming Ginoo.